ginagawa mo? Wala na ito ng kasulubong buong bukang ay. Saka ko ng lupi. Uhaw kayo. Tinalampain mo na pinagawa. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Yati! Ako ni! Pistol yan mo tawanan. Ako ni! Mahal na kong kadiri Ako yan. ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Kung saan man taong ka, uhaw Ako kayo. ni! Ako ni! Ako ni! Ay, matay ba ni? Rabi wawa na kong yati. Ako ni! Ako ni! Ano naman pong kataon din? Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Kung saan man taon? Ako ni! Ako ni! Ako ni! Tawanan ba? Ako ni! Ako ni! Ako po na ipangangko ni tawanan. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ay ba? Ako ni! Ako ni! Uhaw kayo. Ako ni! Hey! Ako ni! Uhaw kita ba? Ako ni! Matay ni tawanan eh. Ako ni! Ako ni! Kung saan man tawanan, lulukog mo tayo pangangko mo. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Uhaw Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Uhaw. Ako ni! Kami iinom. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Yati. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Uy! Ako ni! Ako ni! Yati. Yati, biyan ni yati. Ako ni! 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 Matay ni tawanan eh. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Hindi ka mawa. Ako ni! Ako ni! Ginagawa mo! Kamawa. Ako ni! Ako ni! Kamawa. Ako ni! Ako ni! Kamawa. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Kamawa. Ako ni! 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 Yati, binubuan na to. Ginagawa Paim na ko ba? Uhaw kayo. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Paim na ko. Paim na ko. Ako ni! Paim na ko. Paim na ko. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Hindi ko tawanan. Uy. Ako ni! Ako ni! Paim na ko Ako nga. ni! Uhaw. Ako ni! Kayo, yati, binuboy. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Yati, binuboy. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Lagot ni Ako ni! tawanan. Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Lukog ni tawanan. Ako ni! Ako ni! Ikaw. Ako ni! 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 Paim na lagi ko. Ako Yati, ni! Ako ni! binubuan. Ako ni!